Hello mga kapatsi, karon maghimo ta og juice. How to make ampalaya and pineapple juice. Combine nato ang duha, ang pineapple juice ug ang ampalaya. Tan-awa karon ka mga kapatsi kay nice kay siya nga drink. Daghan kay siya og mga benefits. Ang ampalaya mga kapatsi, daghan ni kayo siya og mga health benefits. It reduces blood sugar. It also used to treat sterility in women, and it can supposedly alleviate life's problem, reduce stress, reduce blood pressure. It also helps lowering the bad cholesterol level, reducing the risk of heart diseases and stroke. So daghan kay ni siya mga kapatsi. Tapos ang pineapple na pud mga kapatsi. May atong anuhon karon kung unsa na mga benefit sa pineapple. Sige, kaning pineapple mga kapatsi. Mao ni ang pineapple mga kapatsi. So, ang pineapple contains disease-fighting antioxidant. It enzymes can aid digestion. Very rich in vitamin C. Eating pineapple enhance your weight loss. Ang pineapple loaded with nutrients. So, daghan kayong nutrients mga kapatsi. So, ang pineapple, ato ni i-mix sa ampalaya juice. So, daghan kayong benepisyo nga makuha nato gawa sa akong gipangsulti, daghan pagyud ni mga kapatsi. So, talahon nato karon ang paghimo, unsaon paghimog juice. Mao na ni mga kapatsi, na slice na nato ang ampalaya o ang pineapple. So, ato na karong juice sa juicer. Unahon nato ang pineapple. Ang apple ato unahon. Ang pineapple. Kamani karon ang pineapple na atong juice. So karon mga kapatsi, ampalaya na pod ang atong kanahuman na nato atong pineapple. So sige, ato na po ang ampalaya. Ano siya, ampalaya. Mao na ni kapatsi, mao ni ang pineapple, mao ni ang ampalaya. So kaning ampalaya ato ning ihalo sa pineapple. Mo to siya, ampalaya o pineapple. So para sure ato ning i-mix di sila pag-ayo. Ato ni is kuraw-kuraw, stir nato ni pag-ayo mga kapatsi para ma-mix gyud ang ampalaya ug ang pineapple. So lami ni siya kaayo inumon mga kapatsi, labi na kung cold na ni siya, bugnaw, pero mas gwapo gyud kung parehas ani bag-ong gi-juice inumon dayon. So nice kay siya. Nice kaayo ang juice mga kapatsi. So, niyan na tayo juice mga kapatsi. So, inumo na to ni mga kapatsi. Sarap kay mga kapatsi. Dili nimo malasahan kayo ang ampalaya. Medyo naalay pait gamay, pero nice gid kay siya. Kung everyday nimo na ginainom mga kapatsi, sus pastilan lami kayo ang imong life. So, try ninyo himo og ampalaya juice with pineapple mga kapatsi kay para matistingan po ninyo kung unsa ang lasa. Matry po ninyo kung unsa ang mahimo sa mahimo ninyo nga juice. Matistingan ninyo ang ampalaya with pineapple juice. Sarap jud kaayo siya mga kapatsi. So, hantod sa sunod video, mag-subscribe mga kapatsi. Kay lain na pud nga mga juices ang atong himuon. Bye-bye! See you!